Hi guys, hi mga kaupaw, majubuntag ditong tanan. Sabado na dayon guys. December 30 na dayon. 12 days na lang di ay Pasko na pod. Para pod di ay gibawi dali aras panahon ja. Gika na day may dito sa labasan guys, ito sa Daplis Highway kay palit may og among kuan para pang paniud to. Ang gipalit da tawgi, beans o carrots o kuan tukwa mani among utan ron kay dugay na pud miwa katawgi ja wa ko ka video gunja kay diamond nag-precious maghawid man lang gitag bata kami masakay ni ato daning palit pipino guys tag 120 a kilo wa pa sila yung mga tinapok kay ilang man ay pang tapok basta ka na bitong mga mauto nagpurma kay mga lami pa magpurma unang tag 120 ang kilo. Nagsina na hindi ay tuan na wahig gawas kay di man siya kay istorya namin. Ba asa to siya mo tumakon sa ratos tumoy. Sa ratos tumoy. Niloto na daan ag kuan guys tukwa. Beans o carrots. Hello, bebe. Panakot. Toge. Human na ni naghinlo ning toge. Mauna ni guys. So, ang pinubre pero healthy. Behera ba tadi? Maniuto na lita ninyo guys. The next day. Hi guys, ay mga kaupaw, precious ni. Ano? Precious ni. Mama. Maging Sabado, maging Domingong buntag ninyo guys. December 14. Mamahaw tag kamote, parisang itlog. Tinagkas kaburinjo. Ag dinaro ning tereston kato among gisunod. Asa may isang sabaw oh. Gagmay. Narunis lulong precious, pilik. Kaburinjo. Bibo jud mi kadto sa una basta magdarog kamote. Ay daghan ang magsunod. Mga hindi malimtan, kitag kamotis mo ila marag kuko kadagko. Kape ka na hindi. Kape yung pagtubol kay kape. Kape nini sa boss ni Lunaw. Lumadarag ahang Milo tay. Muali magpasalubong sa mong lula sa una. Mga tuming sudlan, ingnon matingamig. Ali dang, manimo na mo. Timutuwa. Timutuwa ang litawag sa lula nga ni. Di na ingat na ko. Lahang nanay si aning mama hermana kuning dang kalipay sa una matingana mili kag putig mukaran magingani May bagaw. kay mo be Kuan ni guys, kamote ug saging. saging natumbas bagyo tino Ha? hoy nam nang imo sa imong Egg. parisig saging ika na rin lunaw pa tamis nyo Mura na. Ano isa ko lang basa ko ni mapan usog na. patura Hi sa ito. Hi tita Ninang Mons. Hello Mami Ninay. mamila or mama Hello Mami Lashery always Olre. Musta Mamudas Valencia. Enjoy sa inyong bakasyon.
No? Hello, Mami Lola Yuning. Ah? No? Hello, Lola Lucy-Hite. Hello, Auntie Yana. Merry Christmas, Auntie Yana. Wala. Sa malaya na Kita yung mo tanaw kasi vlog sa Basta na buhol. buhol kay busy yung Peter me. Hello, Ate Mers in Korea. Matigo mo na yung balik sa kuwan. Huwag ba na sa ate mo balik? Noon nasa na sa kuya. Kinsa pa, ma'am? Ante yan na. Si Lolo Day. Hello, mga Lolo. Lolo Felix. Lolo Ipolito. Yeah. Si Lola Lydia. Ha? Hait eh. Asli ida. Si mga ate. Lo ate Kia og ate Pitjoy. Kuya. Mga kuya. Budik. So si Kuya Noah. Isa pa man yan. Wala eh. Mga tita ug mga tito. Mga ninang-ninong. Imong ninang Maya. Anak ka mong pinaskuhan. Ikaw anak kay Ate Bilas. Sa tibala. Isa? Nako na. Si Mami La Yuning. Kada tanaw man na ni Precious man na. Unta. A few moments later. A few moments later. Mo sa detoy atong update ron guys, Sabado ug Domingo nga. Kanang naay panghitabo kay wala gitay ka content unja. So mada ito, human na may panihapon. Ndam update ra day pagkupuhon sa ang sa balita sa ultrasound kay daghan may ingan nga mao lagi ni mauto kay sinanay ko no kasal na kuno sa igsoon dyan ni ari pa hinuon
di ba kuno may manguli sus ug na pala mo daghang ikapang paka nga no kung di manguli nga lami man ni makatapok tas atong pamilya labi na kami kay kami kamera dari da si Undoy si Zara pong isa na dari wa si Jaigso nga na dari mas lami man jud mo tapos magkatapok-tapok lagi dyan santa man nga kaning paka mao may atong bali tag paka di jud ta katulin so mo na to dahan na uta nagan sa operahan ba jud sa katong bago pa ko nanganak ginan ko sang doktor nga operahan lagi ko ni ja after 6 months na bata anda man gito ka man ko kabalik manang karon balik na focus uno kay aglas na ultrasound katong pa ko nanganak katong padung pa ko mga anak gipa ultrasound ko dok unsa tan-awon ni sa kutrog sa nidagan sa mayuma so mao nga karong 18 pohon Huwebes adto na po dito sa ospital kay may schedule sa ultrasound kay schedule man lagi. So pasalamat ko kay sa Osmo na aday OB sonologist dito. Dito ra po ko magpa-ultrasound puhon. Human na demig panihapon, suspicious na to si nanay nga. Uy, ngano man na? Zaman na to update kay na malagi iban nga mangit adto dugon sa mga update mo nang update lamang po ta ginagmay. May baon ni puno nga sa nadagan pero galam dun tang gusto nga di nalagyan ta kung magpa-opera. Madyo ni hanggi. Hugutan o gamporon nga din ang ko magpa-opera lagi kay mayang bata nga ati manunan pa gani ang gutuhang doktor das pagkita na mga lamiin ta kuno tog na operahan ko 6 months pagbata kay di pa kuno kaadyo ati manunan kay di paluhagan ja karon hinung kuno luhagan ani buong na kog sinunod-sunod dadi na pwede pag malihatan kay luhagan mamay jang inga na maglisod hinung kuno kog maoperahan ja mao lagi ni lihok na ni buaw sa anak hala na nang maaga lamang tag di na lamang dyan ta maoperahan og napay laing paagig maadyo ug mahimo di sa lamang dyan ko magpa-opera ampo og mga adyo na po ko nig milagro nga mahimo lamang dyan di sa lamang dyan magpa-opera di na ta maoperahan ba nga na kay di lalim kaya ba dugay pang magpaadyo kina dugajan na ng 3 months lisod dun sa si Precious sa bakay buaw na kung man nagpanihapon, da nag-snack na pod. Sani man na, oy, asa nang pagkapadong? Yung nang paring bisan. Sinilas, ang sinilas. Naaman lagi mga importanteng event sa isig ka kinabuhi. Kaya nga na, labi na karon kasal na pod sa iksong nanay. Pero wag hapon ni. Sa kasal ni Porami, kasal ni Latiri, wag hapon ni. Karon si nanay, wa sa kasal ni Tits Alet. Kaya, i-sponsoran naman lagi ko na si Jag pamasahe dahil na-sponsor ni Jag kay gusto lagi nga ang apura na po kay gusto lagi nga ako makapacheck up na galing ko kalibutan abi ko Enero, Pebrero, Marso pas na mo abot abot day karon nga na pa man lagi tay mga event sa pamilya ka nga ng kaslon pero saan taman nga naman di mga panahon nga panghitabo nga din natagkapagnan ug mahimo lamang dud og di saan tapod mo lakaw pwede ra man tapod og wapas na mare pero nag-agad man pud siya sa nag-sponsor niya sa pamasahe karon may baon ni pohon mabasa na ni Dok og hang result sa ultrasound kay jan tanawon unsa ko ni tabo matud pa ni dia isali ko na sa kahitasan nga unta naingato ra to kay nagburos ko kay high risk nja naina tagang mattress kay buwang na lagi kunog mattress basig naina tra og madyon ta kunog nawara or sani may jang ingon na kay ganawa na pud siyang Precious nga kulit na kuno basta inga nang idara bantadyo na nang kuno kadyo sunod-sunod na nga magpa-opera pa ko kadyo pa kuno tay nagpa-opera ko dia 6 months bas Precious kay di pa mong kuno kadyong sunod-sunuron yan taman nga papamampod makahigayon na gidatong panahon na kanang uli man lagi po may buhok kanang mga special event sa kinabuhi matambungan naman din ng tanan dyan saan nga naman po yung mga panghitabo nga di lagi po mapugnan daghan man hinumpot to sila dito mas priority nga daghan sila makatambong kaysa wa makatambong
Bisag pinaskuhan na lang ang tanah, Lord, miracle nga. Di na ang operahan. Di naman magpa-opera og napay choice, aw napay laing option nga kapilian nga og mahimo di sa laman operahan, di na ang tama operahan ba. Bisag mo na lang tanay pinaskuhan na rong tuiga. Kay di lalim ning nanatay bata. Di lalim paglakaw na nga. Isod nagmong na naras na bilin. Mura kag blanco maglakaw. Sabi na kay wa maanad nga. Di makitas pananaw. Pati wasa na rin. Ay. Isa man na. Isa nga na. Isa nga na ba? Balon. Lagi lang maglima na katuig si Precious kaya ama na ba makasabot na. Ay wa sa dihas na nga na. Hindi kaya nga ni kay di pa mo din mapug na mangita ni. Grabe ilang tugtugo pa mong gyapon naman. Sugod pa marong buntag hantod gabi na laman na agi hapog tugtog. Sabi din ng nganing lugar. Pero sabi sa reklamo tay mahimo kay naman ta din hina naman ta din hina sanot. Gahapit ta pag magsugod og misa di galyo sa una kanunay jud ko makakompleto da ng siyang kakadlawon taman Pasko. Pero karon kung na siguro ko may manulin ug dako na specious kanang masabot na siya. Gara. Masabot na siya nga di na kadyo magliwar sa nga ni daghan. Mo ininsik naman ko. Nami ba japod sa pamati na makompleto na ng simba ng kadlawon pa na. Ja shout out na lamang ko sa tanan-tanan nga kanunay nagtimbaya labi na tong sigig pang comments sa among videos. Wa po bisa kagaban ipang pulaan na. Kadong salamat ug labi na sa nagmalam ang paglubad sa kadsaunan tod karon na gyapon sila. Kadong salamat ninyong tanan. Advance Merry Christmas pila na laman ka adlaw. Christmas na. Bahalag way pinaskuhan ang importante nga ang milagro nga mahitabo may giampo o baskog kanunay panglawas og mga tibuok banay ug mga tibuok pamilya. Mao na importante nga among pinaskuhan is precious garaon kaayo guys ay kadali asa man ta imo na pang giko nagrakit maguba na mo tanata ka masuda ta to sigdaanan ta dali na kita-kit sa patasunod vlog po guys sa lain na pang update. Wala man dyan niya tangi ka-update ng mga panghitabo sa kinabuhi. Pero, napaiuban nga, di dyan po din 101% ka nga mukha sa social media. Dapat na po kay private life nga nabilin. Di dyan po din 101% ka lang nabilin mo broadcast sa social media. Kay, naman dyan po kay tinaguan sa kinabuhi. Na, di po na ngayon mo ipahibaw sa social media. Maunang congratulations and best wishes na lamang ko nila Tits Alets nga unta na sila forever hangtod sa kahangturan. Bitaw. Nakatuningan nga mo lagi to wag ka ng doktor nga hang gibalik ubi mo naghang ubi sa gikan sa 7 months ang si Jan taman ko nga na mapo na si Jay mapo na siya nag cesarean ang Jay nagpanta nga Merry and Christmas ug mabungahong bagong tuig puhon kay di naman dyan na magkapugan ato naman dyan na padung kapura ka? Hindi ka? Yeah. Masa to guys. See you again on our next vlog. God bless us all always. Peace be with you all always. And buyers.